karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag Tigi. Napaimutan ko ng pamot. Musakay na ko. Oops! Huwag kayo mapaabot rin ng dapita. Dili ko makitaan ang tinuod ng pagkaako. Biyaan ko ikaw na yan. Biyaan ko ikaw. Palargahon ko na kini. Nilibot na si Laura sa nasunog niyang Pinoyanan. Magulanon kay siya. Wasi masayod nga ako ang nagmaniubra sa tanan. Kamang siya sa yuta. Kahi paghihapon siya. Doon na paghihapon siya gisaligan. Makita mo niya, Laura. Wa ka na unyay pupuon sa imong mga kabtangan kung ako'y imong palaguton. Ang among hinaguan ni James, nasunog na imong apo. Anugon, kasakit sa akong kibati nga nagtanaw sa kabtangan nga hinaguan sa akong pana. Sa dagpuhi pag-ini, nga naingon lang ni Eddie. Dili aksidente ang pagkasunog sa among bahay. Kituyok kini. O kinsa may napasunog ni nga akong bahay. Kinsa man. Huwag na ika-report ang mga tinugyanan sa balaod diri kanako. Lakip na gani ang nasira kong negosyo. Kung kinsa man ang nagbinuang niini, hinapaunta, hunungo na niya. Yun na pa. Ang akong sing-sing di ay hain maghato dapitan na hug. Makitaan pa kato na ako. Kay kayon ko kinidapita. Basi na adin eh. Gipangita ko ang among wedding ring ni James. Ha? Oy, Irang! Dari, Irang! Ada si Irang! Tirang, oy! Dari, kugos tarang, kugos. Dari, balitok ko ni ha. Balitok ka na dyan. Ay, kung tiil mo ha. Tuwaron tika. Puyo lagi. Na, alasab ka na mong kabuang ha. Kugos. Kugos, asab ko ni mo. Tuwaron tika ha. Ibutang ko. Ay, ayaw pag binuang, ayaw. Tuwaron tika ha. Ibutang lagi ko. Agay! Da. Agay, sagpa man ko ni mo, Puyo ka na. Giminga raman ta ko ni mo. Gisagpa ni mong wasay rang. Dali asa mo lupas anang imong kamot day oy. Hala! Ocha may hala ha? Hala! Ochay hala! Daghanon ko ning halib. Hala! Ikaw sa hala! halo ha? Ikaw sana! Hala! Hao man ang imong giingon. Dili ka molto rang! Ocha! Nay molto ay! Molto na! Hinampak ni pagkauli oy. Naigo sa Kustampalong. Maonay angay ni mo. Muuli man lang kang managpa, day. O saman, ha? Multo pa ko. Di apa. Di apa, multo pa ko. Agay! Ginusi man mo akong bugan rang. O saman. Napaksit na napanit-panit na ayaw, day. Oy, malusian nag-apil ang nagbitay rang. Puhunan ko na, day. Dili ka multo, day. Ayay! Nainat na. Di na naulian bang. Di man ka kumulto. O
Unsa naman ka? Abat! Di ay! Komo ha? Komo wasay, kaon ayaw, ka? naunsa man Kaon taon ko. ba ka? Magkay batasan. Kaon ka, gigotom ka, kaon Dili ka lagi! Ayaw taon rang, naunsa ka man taon. tubag. Karoon ko kaduwag, wasay, sige sagpa. Wasay ko ko. Di lagi ka multo, day. Di lagi. Dali na. Gyud. Day, anhin na mo puyo, day. Kalma ha, gali na saba kaayo. Hadlok nagtamparas. Man ka. Ako rin ni Adang. Ha? Wa sila si Day Laura og ang bata. Ay, kung mauna, may pauli na ka din. He, salamat, taon, Ginoo. Hello, Ginoo. Dada ko. Lili ako, Ginoo. Wasay ni. Ay, makadug na kita kada gabi. Torjak na po, kada gabi. Hilom, ay, bastos, ay. Hilom, ha? Hilom, ha? Kala na kag usan ng torjak. Pakanong kagkumoron. O, dili na ka ng torjak ko. Ano na? Day, ba? Mahingoto, day. Hingoto mo, di makitang kutong gabi. Ay, day, bantay taon ko, day. Kaya doon ay multong kabalik-balik, day. Modool ba akong multo. Dainag na mo, Itayag ko, day. Nanumbag pag akong multo. Hasta ang multo ng panahon na wala batasan. Wala buot. Napay bukol si ko agtang. Oh, gisumbag ko sa multo. Salbahis ni mga multo ng panahon na. Lahi ng panahon. Oy, di na ni mamaak di ay manumbag na. High-tech, oy. Naato ibukol, Pasin og ikaray gabukol-bukol, ana. Way multa, way multa. Dangat ni mo na. Nayabag na! Nga naman ako yung bukol-bukol. Ha? Ako yung magbukol-bukol kung agtang. Naunsa ka may taon. Wasay ko! Naal gimulto day. Sidong James gimulto ko. Ayaw kong patuhuan na wasay ha. Mataas na ning atong istorya. Ni ako kay magkuha ko sa kwarta. Unsa man ha nagolekta ka nas mga tao. Wa pa magkolekta day. Importante kaayo na ni Inday Laura ang kwarta wasay. Kalisod-lisod namin dito sa syudad. Hagba ang negosong Inday Laura. O nasunog ang mansyon. Hala! Mga hala! Daghang hala! Ay, kadimalas gudanarang. Hala! Hotdon ko ning hala, be. Asad ha? Halo! Ikaw yan. Manang tuwason na panghulikta, paminaw, pakanon, magyuti kag kumoron ba? Pungkol, magyug kong maulian ni Ron. Ako hala, imo hao. Maunang tiwason na itong pangulikta ang kuliktahon ng kwarta. Hala! Kay aron di mapugos og dawat og ginabang si Day Laura. Dali kay mo hala ko. Og simba ko sa mapugos sa dawat sa tao nga wa niya higugma. Hala! Naginuktok na sab siya. Laura, kaon na. Nikaw naman bitaw ko. Oo, bitaw. Nikaon ka. Mungit ka lang og usa ka ngit dayon. Maginuktok ka. Cheer up. Dili kalikayan nga maingon ko ini akin. Tungod kini sa akong mga problema. Dawaton mo palang unta nga akong kugma. Dili ka magyud unta mga problema ba? Laura, dawata nga akong kugma. Ug sama sa usa ka magtiayon. Magtipon ta, Laura. Unsa? Dili ka pa andam. Okay na. Magapaabot ko kung kano sa kamudawat sa akong kugma. Kuhaon ko pa ang bata sa eskwelahan. Hapit ron sila mamuhi. Sige. Atong kuhaon ang atong anak. Unsa? Sugod karon. Isipon ko nga akong anak ang imong anak. Bisan og dili mo pa madawat ang akong kugma. Tungod kay nagkinahanglan og amahan si Francel, Laura. Wisit! Sukul lagi ka! Ninduta suko! Ngano busit man? Imo na nung nabuhat ang pagsunog sa binianan ni Laura! Wala siya negosyo! Huwag na si Laura sa imong napalit nga kondominium! Pero pwede na nimong lungkabon si Laura dito! Putera bagkiting magpanilap ang iyo! Piligrog tukbon! Tukbon ang puting kiting ni Laura sa iyo? Dili! Ang iyo! Tukbon sa kiting!
Buang ka, Tiking. Nasa man? Buang ka! Nasa man? Ngayon na mga upawa! Kahit gihapon si Laura, bisan og nagkalisod na. Sige, mangkagduol. Wapa yung kakaibaon sa sikreto ni Laura nga dili mo siya madal sa ilong sa dagat. Wa pagyoy signal. Signal? Usa signal Hani nga kolos? Wa gyud ko'y nabatsakan, Tiking, kung unsay iyang sikreto. Unya! Unsa mahimong hunahuna? Tanawar gud ko, Tiking. Tutuki ra gud ko. Tutukan di ka? Ano man? Wa man kay muta. Di ba? Gwapo ko? Gwapo ka! Basta dili ka mahimong haring ukoy. Ngayon na, gwapo, taas, macho, bagal kayo guhan, Kaila ka guhan? Bugdo kayo? Na bright pagyo ka. Maro, adunahan, upabutan-butan ka, atubangang Laura. Unsa may wa magustuhay ni Laura di rin ako. Unsa may naa atong James nga wa di rin ako. Tinood nga tao si James na ikaw patao-tao lang ka. Tiking, ayoko pasok ha. Tingali ilambos ti ka dito sa dakong kanal. Ngayon na masuko Joke naman to. Suko na yun. Saman. Hilong. Takihon ganikas imong hasang haring ako alos. Patay ka! Erang! Aya sa ilakaw, day. Wa pa man kator. Nya, samot nang wa pa'y Jack. Waitor Jack. Ay da. Ay. Pagwaswas diha, wasay pagwaswas. Gadali ko. Wasay na, waswas pa. Ikaw ba, wa man kay karoon sa imong banarang. Banang murag asawag tigag. Ay, Ginoo! Nalooy, nalooy, mangko, Wasay ko, Ginoo. nalooy, kumuela ko. Ginoo, dara ko padaplin ka. Lili ako, Ginoo. Ay, shoot, ikaw tuyog ba? lang ako, shoot, Di man daday. kapahuwang Ginoo ni mo, ay. Ay. Kuyog o tad, ay. Unsa. Hala! Ayaw. Kuyog na lang ko, shoot, Dele. daday. Dele. Ay. Ayaw pagpuno-puno sa problemang Puno-puno. day Laura. Ay, kuyog ko, shoot, daday. Hala! Namukuyog ka sa syudad. Dali. Mag-uol ang mga baboy. Dali ang sulti kay mo, hala ko. Mag-uol ang Hala. baboy tuwa sila'y ikasaw Dali ang o sulti kay mo, hala ko. kaon. Magpayo niya, wasay. Hala! Animal! Animal! Gibiyaan ko ni James! Gibiyaan ko! Kinahanglan makitaan ko siya at tuon ko si Haring Akon. Magpatabang ko niya sa pagpangita ni James. Pinaagi sa iya kristal. Sa tong giingon mo, Laura? Moabang mi og apartment. May pagkuwang ba ko nimo din, Wa ka ba ganahe din nga mapuyo sa kondo? Asa ka gustong mapuyo? Sultihinan ko. Giingnan tabitaw ka nga ipatukod tagbalik ang imong mansyon nga nasunog. Aki, Doon na ba ko'y nabuhat niya? Wa ni mo magusto Doon na ba ko'y pagkuwang? Sige, Laura, sultihi ko. wa kay pagkuwang aki. Naihog na gani kay kunin mo. Kuan lang, kining gusto kong mubarog sa kaugalingon kong mga tiil. Bisan na po ka na nga akong mga negosyo. Nasunog ang akong gipuy-an. Ipamatuod ko sa akong kaugalingon nga kamao paghihapon kong mubarog. Human sa tanan ako mga kasub-anan. Laura, anhil lang ta din, Unsa man? Salamat sa imong pagtabang. Og dili ko gustong abusaran ka. Samtang doon na pa ko'y ikakaya, maghamit ko pa ang akong mga kamot ug akong mga tiil. Gamiton ko kini alang sa akong pagpakabuhi uban sa akong anak. Laura. Aki, Sige. Magkahi mong gusto. Sige. Kadiyot, may nanawag na ko. Diya ka na. ang tinuod aki. Nahadlok ko nga kung paundayonan ko ikaw. Sa imong pagtabang din ako, mapugos ko sa pagtawad sa imong ugma. Si James palang gihapon ang nanag-iya sa akong kasing-kasing. Ug bisan unsay mahitabo, ampingan ko ang akong kugma ni James. Bisan og patay ng akong pana.
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!